Sa ngalan, samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Manausap kanin. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaloy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaloy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaloy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, sa imong kaluoy, dungga ang among mga pangamuyo. Pinaagi sa grasya sa imong anak, nga muduaw kanamo, hayagi ang kangitngit sa among mga kasing-kasing. Kini among ipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa, gikan sa basahon sa Numeros. Ug sa pagtanaw ni Balaam, nakita niya ang Israel nga nagkampo. Ang tagsatag sa kabanay sa ilang dapit, gigaman siya sa Espiritu sa Ginoo ug siya miingon. Mao kini ang gipamulong ni Balaam, anak ni Beor. Usa ka tawo nga tataw kayog pananaw. Mao kini ang ipamulong sa tao nga nagpatalinghog sa mga pulong sa Dios. O nakakitag pananawon sa labing gamhanang Dios. Natumba siya, apan wala taptapi ang iyang mata. Pagkaanindot sa mga tulda mo, o Israel, sama sa mga walog nga lapad kaayo, sama sa mga tanaman daplin sa suba, sama sa mga bulak nga gitanom sa Ginoo, ug sa mga kahoyng sidro daplin sa katubigan. May tubig nga mudagayday gikan sa iyang mga kabo ug patubig sa iyang binhi. Mas gamhanan ang iyang hari kay kang Agag ug muusog iyang kingharian. Unya mipadayon siya sa pagsulti ug mingon. Mao kini ang gipamulong ni Balaam, ang anak ni Beor. Usa ka tawo nga tataw og pananaw nga nagpatalingog sa pulong sa Dios ug nasayod sa kaalam sa labing halangdon o nakakitag pananawon sa labing gamhanan. Natumba siya pan wala taptapi ang iyang mata. Mitanaw ako sa umaabot o nakakita ko ang nasod sa Israel nga musubang nga biton gikan sa Israel ug mutong nga gikan sa Israel ang usa ka sitro. Modugmok kini sa agtang ni Moab o mobuntog sa tanang anak ni Seth. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Tudloy ako sa imong mga dalan, o Ginoo. Tudloi ako sa imong mga dalan, o Ginoo. Ipahibalo ka na ako, o Ginoo, ang imong mga dalan. Tudloy ako sa imong mga agianan. Tultuli ako diya sa imong kamatuoran ug tudloy ako. Kay ikaw, Dios man, sa akong manunubos. Tudloi ako sa imong mga dalan, o Ginoo. Hinumdumi ang imong mga kaluoy, o Ginoo. Ang imong kaayo sukad pa sa kakaraanan. Ang imong kaayo hinumdumi ako tungod sa imong kaayo, o Ginoo. Tudloi ako sa imong mga dalan, o Ginoo. Maayo og matarong ang Ginoo. Giingon niya nini pagpakita sa dalan ang makasasala. Kitultulan niya ang mapaubsanon ngadto sa katarong. Kitudluan niya ang mapaubsanon sa iyang dalan. Tudloi ako sa imong mga dalan, o Ginoo.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanin. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw ni ka o Ginoo. Si Jesus mibalik sa templo ug samtang nagtudlo siya, ang kadakuan sa mga pari ug ang mga punuan sa mga Hudeo miduol kaniya og nangutana, unsa may imong katungod sa pagbuhat niining mga butanga? Kinsa may naghatag kanimo niining katungura? Si Jesus mitubag kanila, mangutana ako kaninyo ug usa lang kabutang. Ug kun makatubag kamo, tug-anan ko kamo sa akong katungod sa pagbuhat nining mga butanga. Diin man gikan ang katungod ni Juan sa pagbunyag, gikan ba sa Dios o gikan ba sa tawo? Gitimbang-timbang nila ang ilang itubag kaniya. Nag-ingnanay sila, unsa may ato itubag? Kung mutubag kita gikan sa Dios, maingon siya kanato, nganong wala man lagi kamo mutuo kang Juan. Apan kung maingon kita nga gikan sa tawo, mahadlo kita sa buhaton unya sa katawhan, kay hugot silang nagtuo nga si Juan usa ka propeta. Busa giingnan nila si Jesus, wala kami masayod. Og miingon siya kanila, dili usab ako, dili ko usab kamo tug-anan sa akong katungod sa pagbuhat nining mga butanga. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ni ka o Kristo. Mayong buntag kaninyong tanan. Niya na kita sa ikatulo nga simana sa panahon sa Adbento. Siguro karong mga panahon na nangandam na siguro kita, dili siguro o nangandam sa physical nga pagpangandam sa mga material nga butang kung unsay ato ang buhaton sa Pasko. Nangandam kita kung asa ta mo adto o sa ato ang pamaliton para sa ato mga Christmas party. Daghan tagi pangandaman. Pero ang pangutana nga dili nato malikayan karon nga diha sa atong kinabuhi, kinsa man katungod ang atong gisunod? Kinsang katungod ang atong gisunod sa atong kinabuhi? Katungod ba sa Dios? Ang authority ba sa Ginoo ang ato ang gisunod? O ang ato ang galingong katungod isip tawo? Sa Ebanghelyo, ang mga punuan sa mga Hudeo ug mga pangulong pari, nasuya sila kang Jesus. Nasuya sila nga sa Jesus, nangayo sa mga masakiton, nagsangyaw sa maayong balita, ug nagpagula sa yawa diya sa kinabuhi sa tao, kay dili man kini nila mahimo. Ilang gi-question ang katungod ni Jesucristo sa pagsangyaw sa maayong balita. Tungod kay yano man lang si Kristo, yano man lang si Jesus anak lang gani og panday, pero nganuman nga si Jesus adunay saktong kaalam sa pagsulti ug iyang sinultian adunay gahom ug adunay katungod. Wala lang gi-question ang katungod ni Jesus. Apan atong nadungog nga gipangutana hinuon sila ni Jesus. Sige daw, pangutan unta mo, asa man day gikan ang katungod ni Juan nga mabubunyag? Gikan ba sa Dios o gikan sa tawo? Naglisod sila og tubag niini tungod kay mga tigpakaaring ingnon man sila. Ilang gi-question ang katungod ni Jesus sa pagkatinuod, doon na sila plano ngilahang patyon si Jesus. Doon na sila plano ngilang papahuwaon si Jesus diha sa templo. Now, mga igsuon, diha sa tungtag sa tag sa kakinabuhi. Again, balik ta sa pangutana, kinsa man ang atong gisunod? Kinsa mang authority ang atong gisunod? Usahay mutuo ta sa Ginoo. Usahay ganahan ta nga ayuhon sa Ginoo. Ganahan ta mga grasya sa Ginoo. Apan kung ang Ginoo mag-awhag kanato sa pagbag-o sa atong kaugalingon, murag dili ta ganahan. Kung ang Ginoo nag-awhag kanato sa pagbiya sa kasalanan, magbungol-bungol lang ta. Kung ang Ginoo mag-awhag kanato pasayloan ang imong silingan, pasayloan ang imong isig katawo,
Sa matong gibuhat ay bahala na siya diha, bahalag mga matay tadi na ako na pasayloon. Dili ba? Ganahan ta nga ayuhon sa Ginoo. Sige tagpangayo grasya sa Ginoo. Pero kinsa man katungod ang gisunod? Katungod ba authority ba sa Dios o atong kabubuton mismo? Kabubuton ba sa Ginoo o atong kabubuton mismo ato ang gisunod? Ug kana ingan sa ingon ana nga paagi wala tay kalainan sa mga punuan, sa mga Hudeyo, sa mga kadagkuan, sa mga pari kaniadto. Mga tigpagkaaron ingnon lamang. Ang pag-ampo, yes, maayo na. Ang pagrosaryo, maayo na. Ang pagdagkot og mga kandila, maayo na. Usa na ka maayo nga buhat. Apan dili na paigo. Dili na paigo diha sa tuang pagka-Kristiyanos. Kay ang tinuod nga nagtuo sa Dios, mutuman gud sa iyang kabubuton, mutuman sa kabubuton sa Ginoo, dili kabubuton sa tawo. Dili ba? Sige tag-ampog amahan namo. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Pero karon kinsa mang pagbuot ang atong gituman. Nining panahon sa Advento, ang Dios kanunay nag-awhag kanato sa pagbiya sa atong mga sala, sa paghinulsol. Og dili lang kay mao paghinulsol, kundi pagpinasayloay, paghigugmaay. No? Apan pangutana, makapasaylo ba ka sa imong sa tao nga nakasala kanimo? Nahigugma ba ka sa tao nga dunay dakong kalapasan diha kanimo? Imo bang gihigugma ang taong kulit kaayo, ulit kaayo? Imo bang gihigugma ang tao nga makairitar kanimo? Imo ba gyapon sang gidawat sa imong kaugalingon o kinabuhi? Wagay siguro ang Ginoo gikulitan na pud nato tungod sa tuang pagkamakasasala. Ang Ginoo gikulitan na nato si tagpangayo kaniya, si tagampo kaniya, apan sa panahon nga siya nag-awhag kanato para sa tong kaayuhan, magpakabutabong walang punta. Muni ato ang tan-awon sa tag sa kaugalingon. Muni atong pamalandungan ining panahon sa Advento, sa atong pagpangandam, sa pagpakatao sa atong manunubos. Kinsa man kabubuton gayud ang ato ang gisunod, o kinsa man ang ato ang gipadumala sa atong kinabuhi. Kay bituo man ka kita sa Ginoo. Pamalandungan nato kini makigsunan ko ni Kristo. Aron sa ingon, kung atong makita kini mga butanga, ato usab masinati ang tinuod nga diwa sa Pasko. Ato usab masinati ang kalinaw diha sa tong tagsatag sa kakasing-kasing, ang tinuod nga kalipay panahon sa Pasko. Ug hinautong ta nga kabubuton sa Dios ang atong gisunod, kanunay sa atong tagsatag sa kakinabuhi, dili ang atong kabubuton lamang. Hinumdumi, ang Dios kanunay naggiya kanato alang sa atong kaayuhan, alang sa atong kaluwasan. Salig og tuo sa Ginoo. Surrender nato ang tanan ngadto sa Ginoo. Aron sa ingon, makabatuno sa kitag kaayuhan sa lawas ug kalag. Ug makasinati kita sa mga grasya nga maghatag kanato og tinuod nga kalipay sa atong kinabuhi. Hinaot pa unta. Palihog manindog. Diya sa pag-ampo mudangopita karon ngadto sa Dios sa atong Amahan nga may gahom ug otoridad sa tanang mga butang. Musangpit kita, Amahan, pamatia kami. Amahan, pamatia kami. Nga sila nga nangatungdanan diya sa simbahan, mapuno sa kalumo, sa pagpaubos o sa paghigugma. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga sila nga nas pangagamhanan, diya silang paghimo mga desisyon, magiyan sa kaala nga nanukal sa gugma, sa hustisya o sa kamatuoran. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga ginikanan diya sa pagdumala sa ilang mga banay, mas labaw ang gugma kaysa pagpugong o sa pagpanghadlok. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga masakiton, makakaplag o kaayuan o kahupayan, pinagi sa pulong sa Dios o sa mga sakramento. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami.
nga imong tang isipon nga takos mapuslanon alang kanamo nga si Venerable Chupilo Kamumot mabayaw nga to sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga nangamatay, gawas nung makadangat ngadto sa langit nung puloy-anan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Langit nung Amahan, nagsadya kami tungod sa imong naghingapin nga gugma alang kanamo. Maghari kaunta sulod kanamo, ug ubani kami sa among pagpanaw nining kinabuhia. Nagaampo kami pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon pag-ampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton nung ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imo mga kamot, alang sa pagdaig, paghimaya siya ngalan, alang usab sa tong kapuslanan ug sa tibok yang santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang gasa nga mong gihalad gikan sa imong mga hatag ug ang nagpulos sa among pag-alaga dinhi mahimong ta alang kanamo nga pasalig sa ganti sa kaluwasang tunhay. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Aman ang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay og matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay sa iyang pagpaubos aron pagpakigtipon kanamo sa magtawo, gituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto ug gibuksan niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga ang gisaad nga kaluwasan makabuot namo. Nagapaabot kami sa adlaw kanusa si Kristo among Ginoo, mubalik dinhi nga mahimayaon. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit.
Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, Dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kikinimaw ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kikinimaw ang kalis sa akong dugo. Sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik ani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuwa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuwa nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Santo Papa, ni Julito among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan. Himuwa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana. Uban sa mga apostoles. Ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga Amahan. Diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Gitudluan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios, sugatong Amahan, ug busa mangahas kita sa pag-ingon. Amahan namo nga anaa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Moabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa. Ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo.
among manunubos. Kay imo man ang kingharian, o kang gahom o kang himaya, hangtod sa kangturan. Ginoong Hesu Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, Ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Nangausap kanimo. Ipakita ta karon ang timaan sa atong panaginig suunay. Ania ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo. Apan ipamulong lamang ug mamaayo ako.
Magampo kita. Magpulos unta kanamo Ginoo ang kanunay namong pagkalawat. Pinaagi niini kami nga nagpuyo pa niining kalibutan nga lumalabay. Matudluan unta nimo sa paghigugma sa mga butang nga langitnon ug tunhay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. That we
Daigon ang Dios, daigon ang iyang santos nga ngalan. Daigon sa Yesu Kristo matuod nga Dios ug matuod nga tawo. Daigon ang ngalan ni Jesus. Daigon ang iyang mahal uyamot nga kasing-kasing. Daigon ang iyang bililhon uyamot nga dugo. Daigon sa Jesus diya sa santos uyamot nga sakramento sa altar. Daigon ang Espiritu Santo ang Paraklito. Daigon ang mahal nga inahan sa Dios nga si Maria Santissima. Daigon ang iyang santos ug walay buli nga pagkagipanamkon. Daigon ang iyang mahimayaon nga pagsaka sa langit. Daigon ang ngalan ni Maria, Berhen o Ginahan. Daigon ang iyang putli uyamot nga esposo nga si Senyor San Jose. Daigon ang Dios diya sa iyang mga anghel ug mga santos.